Ecclesiastes Kapitulo 1. Kini ang mga pulong sa maalam, anak ni David, og hari sa Jerusalem. Kawang og walay kapuslanan ang tanan miingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw, ug mutungha na usab ang laing kaliwatan. Apan nagpagbilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mubalik sa iyahang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat. Apan wala gihapon kini mapuno. Mubalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug mudagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay. Kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata. Umatagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon, ug ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan. Moingon sila, tan-awa ani ay bag-ong butang. Apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala paggani kita mataw. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto. Nahikalimtan ang nahitabo karon ug sa umaabot. Ako ang maalam, ang hari sa Israel, ug atua sa Jerusalem ang akong trono. Gitun-an o gisusi ko ang tanang butang, nga gibuhat dinhi sa kalibutan. Pait ang kapalaran nga gipahamtang sa Dios kanako. Nakita ko ang tanan nga gibuhat dinhi sa kalibutan. Ug alang kanako kini walay kapuslanan, sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Ang baliko, dili mo matulid ug dili mo maihap ang mga butang nga wala diha. Nakaingon ako sa akong kaugalingon. Gamahanan na ako ug mas maalamon kaysa tanang naghari sa Jerusalem kaniadto. Nasayod ako, unsa gayud ang kaalam ug kahibalo. Kaniadto buot kong susihon ang kalainan sa kahibalo sa kabuang, sa kaalam ug sa pagkawalay alamag. Apan nasuta ko nga, sama lamang ako sa nagdakop og hangin. Kay kung magdako ang kaalam sa tao, magkadaghan usab ang iyang mga suliran. Ug kung magkadaghan ang iyang makatunan, musamot usab ang iyang pagantos. Kapitulo 2. Nakahukom ako sa pagpahimulo sa kinabuhi ug pagsusi kung unsa gayud ang kalipay. Apan nasuta ko nga wala usab kini kapuslanan. Nasuta ko nga binuang ang pagkatawa ug wala kay makuha ang kaayuhan sa paglipay-lipay. Tinukmod sa akong tinguha ang magmaalamon. Gisulayan ko ang paglipay-lipay pinaagi sa alak. Gisulayan ko ang pagsulod sa binuang nga buhat. Aron masayran ko kung unsa ang labing maayong butang o mahimo sa tao sulod sa mubong panahon sa iyahang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Nakahimo akog dagkong butang. Nagtukod akog mga balay nga akong kapuy-an ug nagtanom og mga paras. May mga tanaman ako og kaputasan. Nagkalot usab akog mga atabay ug ipatubig niini. Nagpalit akog mga ulipon ug mga ulipon usab. Ako nga diha mga tao sa akong balay. Ako ang kinadaghanang kahayupan sa tanang nagpuyo sa Jerusalem. Nanigom usab akog plata ug bulawan ug gikuha ko sa mga panudlan sa mga hari sa kayutaan nga akong gimanduan. Gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki ug babayi ug naangkon ko ang tanang babayi nga akong nagustuhan. Nahimo gayud akong dungganon ug mas gamhanan pa kay kang bisan kinsa nga nakapuyo sa Jerusalem.
Mapuslanon gayud kanako ang akong kaalam. Naangkon ko ang tanan nga akong nagustuhan. Ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. Mapagarbuhon ako sa tanan nga akong nabuhat. Ug kini ang akong ganti. Unya namalandong ako sa tanan nga akong nahimo. Ug sa labihan kong kahago sa pagbuhat niini. Ug nakita ko nga wala kini kapuslanan. Sama ra ako sa nagdakop og hangin nga wala gayud kini kapuslanan. Ang nabuhat sa mga hari nga nauna maura usab lamang ang mabuhat sa hari nga nagsunod. Busa nagsugod ako paghuna-huna kung unsay gayoy kahulugan sa pagkamaalamon o sa pagkadaghag o pagkabuang-buang. Ug nasayran ko nga ang mas maayo ang kaalam kaysa kabuang. Sama nga mas maayo ang kahayag isa kay ngit-ngit. Ang mga maalamon makakita sa ilahang gipadulngan. Apan ang mga buang-buang dili hinuon. Nasayran ko usab nga managsama ang kadangatan natong tanan. Nakaingon ako sa akong kaugalingon, ang dangatan sa mga buang-buang mausab ang akong dangatan. Bunsa-unsa may makuha ko sa akong pagkamaalamon kaayo. Wala gayud. Walay magpabiling mahinumdum sa mga maalamon. Ingon nga walay mahinumduman sa mga buang-buang. Ugma damlag, kitang tanan, hikalimtan. Mga matay kitang tanan, maalamon man o buang-buang. Busa, gikasilagan ko ang kinabuhi kay kini naghatag lamang kanako kasamok. Wala kini kapuslanan. Sama ra ako sa nagdakop sa hangin. Walay bili, alang kanako ang tanan kong nabuhat kay nasayod ako nga ibilin ko lamang kini sa akong sumusunod. O kinsay nahibalo, kung maalamon ba siya o buang-buang ba. Apan siya'y manag-iya sa tanan kong hinaguan. Sa tanang gigamit ko ang akong kaalam. Busa wala gayoy kini kapuslanan. Tungod niini nagbasol ako kung anong naghago pa man pag-ayo. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam. Kahibalo ug katakos apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibuok mong kinabuhi. Apan unsa may makuha mo niini? Ang tanan mong buhaton sa tibuok mong kinabuhi makahatag lamang kanimo labad sa ulo ug kagul-anan. Dili gani makapahulay ang imong hunahuna bisan sa gabii. Kini usab walay gayoy kapuslanan. Busa ang labing maayong buhaton nato mao ang pagkaon ug pag-inom ug pagpahimulos sa tanantang hinaguan. Kay bisan gani kini hinatag man sa Dios, kinsa may naghatag kanimo pagkaon o nagtugot nga makapahimulos ka sa kinabuhi. Kadtong gikahimut-an sa Dios, hatagan niya ug kaalam. Kahibalo ug kalipay apan aalaot nga mga makasasala, patrabahoon niya ug magtigom siya aron ang iyang hinaguan ihatag ngadto sa gikahimutan sa Dios. Wala usab kini kapuslanan ug sama ra sa nagdakop og hangin. Kapitulo 3. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanong ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug may panahon usab sa pagtukod. May panahon sa kagul-anan ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa paglipay ug mga bato. Paglabay ug mga bato. Ug panahon sa paghakot ug mga bato. May panahon sa paggakos ug panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom ug may panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi, may panahon sa paghilom. May panahon sa gugma ug may panahon sa kasilag. May panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao niyang sa tanan niyang kagool? Nakita ko ang mga buluhaton nga gipas-an sa Dios kanato. Nagtakda siya gustong panahon alang sa tanang butang.
Gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa nahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagi katagbawan o higpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Busa ang maayong buhaton nato mao ang paglipay o paghimo sa labing maayong samtang buhi pa kita. Mangaon kita og manginom ug pahimuslan ta ang atong hinaguan kay gasa kini sa Dios. Nasayod ako nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang tanang buhaton sa Dios. Dili ka makadugang niini ug dili mo usab kini kuhaan. Gibuhat kini sa Dios aron nga magtahod kaniya ang mga tawo. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kaniadto. Gimbutan sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. Ug dili lamang kay kinira, nasuta ko usab nga dinhi sa kalibutan ang pagkadautan mao'y may puli sa ustisya ug katarong. Giignan ko ang akong kaugalingon, hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong ug ang mga dautan, kay ang tanang butang ug buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Nagtuo ako nga gisulayan sa Dios ang tao, aron pagpaila kaniya nga sama ra sila sa mga mananap. Kay managsamag dangatan ang mga tao ug mga mananap. Mga matay silang tanan, managsama sila sa binuhat, busa sama ra sa mga mananap ang tanang tao, ang tanan walay kahulugan. Managsama ang ilahang padulngan, abog gikan sa abog sila mo pauli. Kinsa may nasayod nga mo adto sa itaas ang espiritu sa tao, samtang ang espiritu sa mananap mo adto sa ilalom sa yuta. Busa nagtuo ako nga ang labing maayong buhaton sa tao mao ang pagpahimulos sa iyang hinaguan. Wala siya laing mahimo, wala siya paagi aron siya masayod unsay mahitabo kaniya human siya mamatay. Kapitulo 4. Unya giusisa ko na usab ang tanang pagpanlupig dinhi sa kalibutan. Naghilak ang mga gilupigan apan walay mitabang kanila kay gamhanan man ang mga mananlupig. Nasina ako ni adtong nangamatay na mas maayo pa silang kahimtang kaysa mga buhi. Apan mas maayo pa kay gayud kadtong wala mga tao, kay wala man sila makakita sa mga pagpanlupig dinhi sa kalibutan. Nakita ko usab nga ang tanang paghago ug ang tanang abilidad sa pagtrabaho nagikan sa kasina sa iyang isigkatawo. Busa wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Nag-ingon sila nga buang-buang ang tanan nga magkikyugpos lamang ug magpakamatay sa kagutom. Tingali husto kini. Apan mas maayo pa nga makabaton bisag diutay lamang basta may kalinaw sa huna-huna kaysa daghan apan nagkapuliki sa tanang panahon aron pagdakop og hangin. May lain pagayong butang sa kinabuhi nga walay kapuslanan. May tawo nga mag-inusara pagpuyo, wala siya'y anak. Walay igsuon, apan nagkapuliki siya pagtrabaho, ug wala gayo matagbaw sa iyahang bandi. Kinsa may iyang gitagan-an sa iyang hilabihan nga pagpaningkamot, ug nganong hikawan man niya ang iyang kaugalingon. Sa kalipay, kini usab walay kapuslanan, lisod kini nga paagi sa pagkinabuhi. Ang duha mas maayo kaysa usa. Labaw nga magmabungahon ang ilang pagbuhat, kay may katimbang man ang usag-usa. Kung matumbang usa, tabangan siya sa iyang kauban, apan kung mag-inusara lamang siya ug unya matumba, wala gayo makatabang kaniya. Kung tugnaw, magdulog sila ug mainitan, apan kung ikaw ra usa, dili ka mainitan. Ang duha ka tawo makapanagang kung sulungon, apan sayon buntugon ang mag-inusara, ang pisi ug nga tulo ka lubid lisod bugtuon. Ang kabus ug kugihan o kaha ang taong nabilanggo adunay kay gayunan nga mahimong hari sa iyang nasod. Apan kung sa iyang pagkatigulang dili siya maminaw ug tambag, mas maayo pa kaniya ang batan-on kabus walay apan maalamon. Namalandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan, ug diha kanila may batan-on nga maoy mohari ug madamlag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tao.
nga magmando ni ining usa ka hari. Apan inig kamatay niya, walay maghandom sa iyahang nahimo. Busa, kini wala kini kapuslanan ug sama ra kini sa pagdakop og hangin. Kapitulo 5. Pagmatngon kung moadto ka sa templo, mas maayo pa ang pag-adto didto aron ka makakaton kaysa paghalad og mga mananap sama sa gibuhat sa mga buang-buang nga wala masayod unsay husto ug unsay sayop. Hunahuna una sa dili ka pamusulti ug ayaw paghimog dinadaling panaad sa Dios. Atua sa langit ang Dios ug ania ka sayuta. Busa ayaw pagpatuyang og sulti. Kung magpalabi kag kabalaka, lagmit nga magdamgo kag dautang mga damgo. Kung magpatuyang kag sulti, lagmit nga makasulti kag walay pulos. Busa kung manaad ka sa Dios, tumana dayon kini. Kay dili siya gustong binuang. Busa, buhata ang gisaad mong buhaton. Maayo pag dili ka manaad, kaysa magsaad ka, apan dili mo tumanon. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Basin unya nga moingon ka sa pari, sa Dios nga wala mo tuyua ang pagbuhat sa ingon. Nganong palaguton mo man ang Dios, nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. Bisan pa sa tanan mong mga damgo, ug sa tanan mong mga buhat nga walay pulos, ug sa pagpatuyang mo sa pagsulti, kinahanglan gihapon nga magtahod ka sa Dios. Ayaw kahibulong kung makita mo nga ang kagamhanan nagdaog-daog sa mga kabus. Naghikaw kanila ang hustisya sa ilang mga katungod. Ang matag opisyal gibantayan sa ilang labaw, ug aduna pagayoy mas labaw nga nagbantay kanila. Apan labaw sa tanan, mas bulahan ang hari sa nasod nga abunda sa abot. Kung mahigugmaon ka sa salapi, dili ka gayud matagbaw ni ini. Kung mangandoy ka nga madato, dili gayud nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha. Wala kini kapuslanan. Kung magdugang ang imong kadato, magkadaghan usab ang imong pagkaon. Ang imo rang maangkon mao ang kasayuran nga dato ka. Ang usa ka trabahador mahimo nga walay igong pagkaon. Apan mahinanok siya ini kagabi. Ang dato daghan kaayo kabtangan, apan dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Aduna pa'y makalilisa nga buhat nga akong nakita din hiniining kalibutana. Ang tao magtigong og salapi, tagana sa panahon nga magkinahanglan sila niini. Ug unya, mawala lamang kini sa walay hinungdan patigayon. Hangtod nga wala na hinuon sila ikabilin sa ilang mga anak. Mubiya kita ni ining kalibutana nga walay dala, sama nga sa atong pagkahimugso, wala kitay dala. Wala gayoy kitay madala sa tanantang hinaguan. Makalilisang kini, mubiya kita sama sa atong pagkahimugso. Maghago kita pagdakop sa hangin, ug unya, unsa may atong makuha. Masinati gayud nato nga ang kinabuhing pait, puno sa kasubo, kabalaka, kasuko, ug balatian. Kini ang akong nasayran, ang labing maayo nga mahimo sa tao, mao ang pagkaon, ug pag-inom, ug pagpahimulo sa iyang hinaguan, sulod sa mubong kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya. Kay mao kini ang iyang palad. Kung usa ka tawo hatagan sa Dios ug bahandi, anga siya magpasalamat ug magpahimulo sa iyang hinaguan gasa kini sa Dios. Usa dili niya bantayan. Mabantayan ang pagpanglabay sa mga adlaw sa iyang kinabuhi. Kay gihimo man sa Dios nga magmalipayon siya kanunay.